Kung ang tao mupuyo as a normal person, makaatubang siya daghang problema sa iyang kinabuhi. Mahasol ang iyang una-una, magsakit ang iyang dughan, magilak ang iyang mga mata tungod sa paguna-una sa maong problema nga iyang giatubang o iya pang atubangon sa iyang kinabuhi. Pero kung mupuyo ang tao nga dili normal, sama ni anang gitawag ng mga taong grasa, dili sila makahuna-una og problema o dili sila magproblema. Kay sige raman sila og lakaw-lakaw, ga-isolate sila sa mga tao ug walay tao nga makahatag kanila og problema. Ug silang mga dili normal nga tao, wala sila kaila unsa ang problema. Mas maayo siguro kung mupuyo ang usa ka tawo sama ni anang mga tawhana nga dili normal, kay dili makahuna-huna og mga problema sa kinabuhi nga makahatag og kahasol.